Ako si George. Ginaingon, naning kamot og trabaho ang padre di pamilya para lang sa mga anak nga mahatagan og maayong ugma. Pero laing tao lang di ay ang hinungdan nga dili kini mapadayon. Mao kini ang nitabo sa kong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Hain si Clabelma. Da sa iyang kwarto, nag-study. Tao gabi. Pagawasa, kay may surpresa ko sa atong anak. Ikaw, George, ha? Imo ginang-spoil ang atong anak. Dili pag-spoiling ako. Love na ko ang tanan tang mga anak. O si Clabel nalay, wa pa makagraduate. Hatagan ako sa unsa may iyang pangayoon. Agig premyo nato sa iyang mga grado nga pulos tag-as. Okay? Wow! Bagong cellphone. Oh, premyo ko ka na kanimo, Clavel. Paningkamot lang yun eskwela. Aron, maparehas ka sa imong mga maguwang nga lalaki nga doon na ninindot na trabaho ug dagko ang sweldo. Thank you kaayo, Papa George. Mhm. Og promise, patasan pa na akong grado. Kanang masatisfied din mo si Mama. Pagkaswerte ni mong anak ka. Yes, swerte kay ko, Ma. Pa, nga kamo ang akong mga ginikanan. Grabe ha, halos kita tuig man kang bagong cellphone club. Muna akong premier friend, Suzette. From my parents. Dapat lang, dislister ba ka sa tong school? Ni-promise ko nilang mama o papa, Seth. Nga parehas ko sa akong mga brothers nga nindot og trabaho o dagko na mga sweldo. Sana all. ay, tuod ay friend ba? Mukuyog ka na kaugma sa gabi eh. Ha? Asa man? May bagong nagpa-member sa sorority namo. Among i-welcome. Ay, di lang ko friend, uy. Ano man? Di ko ganahan magtanawan ng mga padol-padol ninyo. Hala, oy, hinay naman gud ang pagpaddle good. Di man pareha sa ilang frat sa akong BF nga si Jeff, good? Sorry, Suzette. Dili lang yun ko. Okay, no problem. Sus, naunsa na ba yan ang balita? Doon na siya namatay. Saod sa man, George. Kini frat-frat, good. Namatay kay wala kagwantas padol-padol nila. Unsa? Pasalamat lang puta nga wagid mo apil og sama niya na nga atong anak. Atong mga anak nga lalaki. Ay, kay magsige ka magpahimangno nila nga dili ug dili gyud mo apil og sama ni Ana. Pastilan. Luoy lang ang mga parents ni ini. Batanong lalaki nga namatay. Tungod sa hisa. Away ang ilang grupo sa frat? Na, dunay wa makaagwanta sa pagpaddle nila gabi eh. Namatay ni. Unsa? Tana friend, ubani ko sa imong giingon nga room for rent sa imong uncle. Friend, sorry kayo ha. Murag, lisod man kung mag-apil-apil sa inyong problema, uy. Mangutana ra ba yun na si Uncle unsay rason nga nung mo rent mo. May baon niya siya nga, usa sa mga leader sa frat ang moabang ini. Sorry kayo sa ta. Clavel. Papa George, sayop ba ko? May ba ko? Sa unsa man anak? Nangayog tabang na kung akong BFF nga si Suzette. Unya akong gipaliparan. Unsa mang tabanga pananglit? Nga mo rent ang iyang uyab sa room for rent sa ilang Uncle Roy. Anong gibalibaran man nimo? Kay complicated manggut pa. Unsay buot mo ipasabot, Label? Usa magod sa leader sa frat ang iyang uyab nga si Jeff.
Og katong na news nga namatay because of hazing sa grupo. Mao man to. Sa ila man to ni Chef. Denise Clavel. Karong taod-taod, Chef. Bro, ready na ka? Ready na ako, bro. Okay ra ka nga mong ripon ni mo uyab. Ha? Tungod sa atong grupo. Ako nang buhaton, bro. Good. Tabuning mayo mong na, bro. Aron di makailan mo sa Clavel. Nga usakas mirep niya. Okay? Okay, bro, Chef. Muna ka ng service niya nga motor o ni Clavel nga mukuha niya gikan sa eskwelahan. Okay, bro. Mga bro, ready na mo ha? Babaga na to ang motor gisakyang Clavel, okay? Pwede na, bro. Babag! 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 No, sa motor, dali! Di ka, Brad! Ay, ako nagpalag! Di ka, mama, okay? Kisa mo! Nga nagigako ninyo din ha? Kaya kahaglaw, Clavel. Familiar na kong imong tingog. Joel, kung mahimo, ay lang siya kung saa. Susad. Apil di kanila nga may kidnap na ako. Friend nga naman ni. Imo lang kong tabangan nga makatago ko dito sa room for rent. Sa imong uncle, di tani may tabo ni mo, Clavel. Para ka na. Inya na kong gidagit. Ha, di ni dagit, kini nga mong gibuhat ni mo, day. Kudili, may buhaton pa mi nga di na ni mo may kalimtan sa tibuok mong kinabuhi, Clavel. Masipot di mo ipasabot. Mga Brad! Eh, dali mo, dali mo. Dungan mo grape niya, ha? Para makakita tang tanan nga giunsa siya, okay? Ayaw! Ayaw! Maluoy mo, ayaw! Marbida, halami keng tupsan, Brad. Diba, Brad? Ha? Masipot di mo ipasabot anang tupos, ha? Ay, pagkahilas ni mo. Tupsan ka sa kong mga Brad. Aron igbalik mo sa inyo, ha? Wa na uga na ka, ha? Sige, go na mo, Brad! Go! Nagwata na! Go! Go! Ayun! Sa tabahin ko, pugi sila! Ayaw! Susad! Ayaw! Ayaw! Nagkakalit yung Ayaw pati, ko mga din linggo! tabagin ko! Tabagin ko din! Maunay ang angay ni Mr. Clavel. Ayaw! Walang angay ni Mr. Clavel. Nganong ko ka lang may tanaw silang gibuhat, ah! Lalo. Tabangi ko! Lain sige mo apil ko nila, babae ko. Wakoy angay nga mulugos ni mo kapil, oy. Unsa, no? Luya kayo siya dihang amo siyang nakitaan sa abandonadong building dito dapit sa Bukirang Bahin, Sir George. Kasi may nagbuhat ini mo sa ingon anak. Kasi... May nadakpa nami nga usa sa mga nilugos sa imong anak, Sir George. Usa sa miyembro sa fraternity gang. Og nisuka siya nga apil sa pagdagit sa imong anak mao ang iyang best friend nga si Suset. Sa mga animal! Mga animal sa tanan! Sir, idang gigubaan kong mao ni Clavel. Angay lang nga madugta silang tanan sa pisuhan! Sakit ang gusto na itabo ni Clavel. Og nalipay usab ko, kay nabalog sa prisuhan ang ni gang rape sa akong anak. Bago ito makasama ang kaagi ni George, dinining tulumanon. What's the style? Nagang rape style.
Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyosos Cabrera, dalit sa RMN Drama.